thou art strong. Jesus, keep me from all
on God's holy word, I challenge you to give to the Lord your life anew. My friend, make the choice. He waits for you. For this is the moment of truth. Maayong gabi sa tanan nato nga makapaglaom sa kinatibukan sa kalibutan. Maayong gabi sa tanan nga dinhi sa atoang nasod sa Pilipinas, sa Thailand o sa tanan nga mga nagasunod ining atong tulumanon. Nining simnahon nga makapaglaom, atong isgutan ang series kon nagasunod-sunod nga mga topiko sa tema nato, A Closer Walk with God. Salamat sa matawang nga lawiton nga atong nadungog, A Closer Walk with God. And then He will walk with you. Ganan ko anang kantahan makapaglaom tungod kay ang Diyos makiguban ka nato kung kita mismo makiguban ka niya una sa tanan. Sa dili pa nato sugdan ang tanan makapaglaom, akong gihayo ang tanan nga naa silang puluyanan, ang tanan nga viewers nato ini kagabion, ang tanan usab nga mga higala nato nga nagsunod niya tungtol manon sa matagabi ina to nga papanaguban unya tibuok semana ta maguban aning series nga A Closer Walk with God. Magampo ta. Diyos, kamahanan sa tanan, itakna sa kagabiyon, kakuha mong kalipay, ngayon ikaw naghatag ka namo ning kahigayunan, magkauban kami, bisan pa sa kanginan lamang. Apan, among ginaampo ang mga mensahe, among madungog, amo kining masabtan pag-ayog, amo kining kinabuhian, nga nini na kinapus ng panahon sa kalibutan, kami makigsuod ka nimo, magkauban ka nimo, magalakaw sa tanang gutlo sa mong kinabuhi, nga subay sa imong dalan. Salamat to Diyos, ikaw makiguban ka namo nini kagabiyon hangtod kini nga series matapos. Huwag nga mong ginampo ang tanan nga mga kapaglaom namo, ang among mga viewers karon sa YouTube, ang among mga higala, mga membro sa iglesia nga gikan sa Pilipinas to sa laing nasod karon, ug ang tanan nga viewers nato, ikaw magpanalangin kanilang tanan
Nga ang tanan mo pagkatunaan karon masabtan kini og amo kini kinabuhian. Salamat to Dios ikaw makiguban kanamo sa mong pagtuon sa mong pulong. Amo kini gitugyan sa ngalan ni Ginoos. Amen. Baka paglao mo subo ko may gabi sa tanan sa tong mga viewers, sa tanan yun, no? Lahi-lahi ang atong oras karon. Akong nahunaw na usara ka oras ang kalainan kon diferensya sa atong mga kagalaan kapag laom diha sa Thailand. Alas cities to, diha alas 8 silaha, no? Og ang no alas city alas 6 ilaha usa ka oras ang late unya sa Indonesia pare-pareha gyud ta og oras Indonesia. Sa ato sa mga kapaglaom sa Toronto Canada karon gabi sa buntag pormaor gihapon nga oras alas 6 sa buntag alas 6 sa gabi sa tanan gyud natong nga viewers maing gabi maing buntag o ikadlawon ron makapaglaom sa California so maing kadlawon yung tanan din ha. So welcome sa ato ang series A Closer Walk with God. Abi nimo kini nga series. Akong yunahuna nga kini nga suhito mura bag maghatod kanato nga kita maduol sa Ginoo. Maghatod kanato nga kinahanglan ko maglakaw uban sa Dios. Adunay mga panahon kita hilayo sa Ginoo. Muna nga kaniadto hinunung ko sa dito pa ko sa Central Mindanao Mission nga ang atong series makapaglaom igsuon ko balik na kay usay nalayo ta. And so karon mabalik ta. Susugdan na to kini karon makapaglaom nini kagabion ang A Closer Walk with God. Abi nimo sa kini nga series daghang tag matunan na nina ay mga topiko atong tunan kaning lakaw sa akong atubangan. So duro gyapon na dili ka maglayo, no? Walk before me. Unya na poy atong tunan dinhi walk with me. Ha, lakaw uban ako. Munang duol jud ka kaayo. Unya na poy kita walk after me or follow me. So sunod na ko. Sudahan ta mga sundan nga mga tupiko, daghan pa tisgutan pan karon gabi una makapaglaom. Ang una natong hisgutan kining hinungdan ngano nga kita adunay mga pagantos, kita adunay mga luha, kita magkabulag-bulag pinaagis kamatayon. Tungod manguna nga inay nga kita maglakaw duol sa Ginoo, naglakaw ta paatras palayo sa Ginoo. Ang atong hisgutan karon una nga gabi makapaglaom kining the backward walk from God. Sa to pa, lakaw atras, palayo sa Diyos. Now, doon na ba yung mga panahon makapaglaom nga ang atong kinabuhi, naglakaw kita nga nagpalayo hinoon sa Diyos. Nagisulti sa palang kasulatan kayong tanaw sa Jeremiah City 23-24. Actually, kini nga mga punto, dugan niya nagisgutan sa Diyos o gusto niyang ipinundong ka na to sa itong panahon karon. Naingo din ha sa Jeremiah Kapitulo 7, versikulo 23-24 siya. Kini mao ang akong isulti kanila. Muna akong isulti sila ha. Kinsa ni, mga katawan sa Diyos, mga piniling ang katawan, ang Israel. Ingon siya din, tumana lang ninyo ko, obey me, and I will be your God. Conditional mga kapaglaom, alas itong mga higala, mga kapaglaom na to, o mga viewers, conditional ni nga, ang Diyos mahimong atong Ginoo, atong manlalaban, atong maghuhukom, atong giya, o atong manluluwas. Isang obey me, I will be your God, and you will be my people. Sa ato pa, kung ikaw gusto mahimong anak sa Diyos, mga katawan sa Diyos, tumana lang siya. O niya, nagpalayabalag ko sulatan, do everything as I say, and all will be well. Tumana lang kung isulti, ang tanan pulos na maayo. Sa ato pa, maghunahuna, tanganong naman tayo mga pag-antos. Ganun doon na may mga kasakit. Tingali tungod makapaglaom kay kita inay nga musunod sa Ginoo nagpalayo nga nagpalayo ta. Inay kita magkaduol magkaduol atong himuon nga ang malaka nato paingon sa iha oy nagpalayo na mahinuon. Hinungdan nga ang Dios na subo biya gyud kaayo ngano sa una pang panahon dili lang sa atong kapanahonan karon. Kun imong tanawon ang balang kasulatan dugay na nga makatuigan ang makatawhan nagmagahi pagsunod sa Dios, nagmagahi paglakaw uban sa Dios, suod sa Dios. Ngano man niya ang proyba. Versikulo 24, ingon din, apan ang ako makatauhan, dili maminaw sa kuha. Kita ni muna. Ang Biblia na giskot pagpaglaom, nga makatauhan sa Diyos, dili maminaw sa iyaha. Nga naman, doon na tayo tinguha sa kinabuhi, nga gusto na itong tumano ng atong gusto. Muna, sa kadaghan ng bisis, makapaglaom ang Diyos, kanunay nag-agat ka na ito, duol ka na ko, sunda ko ninyo, obey my voice, I will be your God. Apan sa 24, subo kayo pamalandungon, nga nag-ingon din, apan ang akong makatauhan, wala, dili maminaw ka na ako. Nagsige silang himo, bisan unsa ilang gusto.
Imo ba makita mahandura karo makapaglaom sa tong padahon nga makatawa inana sa nigihimo? Inay nga mosunod si Ginoo, moduol si Ginoo ay gusto lang mangitag ilang kaugalingong dalan, maghimo sila kaugalingong gusto nga malipay sila apan masubo ang Dios. Klaro gisulti sa balang kasulatan, dugay na ning makatuigan gisulti si Ginoo. Ang ako makatauhan, kamo, ako, kita. Adunay panahon kita mahilayo o nahilayo sa Dios, o magpalayo sa Dios. Ingon siya nga sila nagpadayon pagbuhat bisan sa ilang gusto. Ilang gisunod ang ilang tinguha sa ilang unsa, sagot suton, gahi, hiwi, nga kasing-kasing. Nga naman, tungod sa pagkadautan. Ingon di, following the stubborn desires of their evil hearts. Mga kapaglaom, kung nakita sa Ginoo itong kasing-kasing, nga kinisya sukwahi sa kasing-kasing, muna isa nga, maghimo ko kasing-kasing sa inyo ato ng isgutan, kanang maglakaw ta, uban sa Ginoo, sa walay katapusan, isa maghimo ko kasing-kasing sa inyo ha. Dili sama sa kasing-kasing ninyo karon. Nga naman, ingon ang 24, ang inyo kasing-kasing good, hiwi na ang pagkadautan. Okay? O niya yung din eh, inay nga sila mulakang paduol sa kuwa, ingon eh, they went backward instead of forward. Na unsaon na ito pagkibalo makipaglaom, unsaon ito pag-abot sa atong padulgan, kung ang atong lakaw, atras, inang kita paabanti. So makita na ito din ang Diyos kanunay nag-aagda ka na ito, sunod na mo sa kuwa. O niya mulakang mo, paduol. A closer walk with God. Pero kanikaroon kay, we are drifting away. A backward walk from God. And so, ang Diyos nagtanaw sa matag-adraw sa itong kinabuhi, iyang nakita unsay handom ninyo, unsay handom nako. We cannot say, wala man ang Ginoo nagtanaw. Walay gutlo makapaglaaw man ang Diyos matagpilaw gani sa kakita sa imong gibuhat. Never. Ang Diyos kanunay nagtanaw unsa itong gibuhat, unsa itong ginhandom sa kinabuhi na ito, unsa itong ginaplano. Aman bisan pa ni kahiwian na ito, ang Diyos wala yun magkulang ka na ito. Tungkol kay gusto niya nga ang mga katawhan sa kalibutan nga nagbagahi sa kaugalingon, iyang luwason. Gani ko ni magtanaw din ha, makapaglaom sa basahon sa Roma 5:8. Apan maokini ang gipakita sa Diyos, giunsang kita niya paghigugma. Ha? Giunsang kita paghigugma. Nga pinagi na nga gugma, siya nagpakamatay. Kani ka nato, bisan makasasala pata. Makapaglaom usay kita kung kita'y pagbuton, amiguhon nato itong mga tao nga maayo binuhatan sa tua. Amiguhon nato itong mga tao nga din maayo mutagad, muhatag. Pero lahi ang Ginoo. Ang Ginoo mo abigo, muhatag pabor sa mga tao nga makasasala. Sama ninyo, sama nako, sama nato. God has given us the favor. Iyang ipakita iyang gugma. Isa nga, and then He showed how much He loved you, He loved me, and He loved us by having what? By having Christ crucified on the cross. Iyang gihatag ang iyang anak, nagpakamatay si Kristo tungkol sa atong makasalanan. Kasi sige manggutag palayo, inang kita pa doon, sige palayo. Magkapaglaom, hinawag pa ang kining tibok si Mana ito panag-uban, aning a closer walk with God. Munisugdan nato bitang maglakang ta, maglakaw ta nga, magpaduol, paduol nga to sa Diyos. Muna na ang atong himuon. We have to walk closer to the Lord. Ha? Dili kay magpalayo. Ang Diyos na pakita siyang gugmangan hinato. Padayon makapaglaom. Episo 2, versículo 4. Ang Diyos mangiloy on kaayi ka nato. Nga bisan, kita patay na tungod sa sala. Aban ang Diyos na higugma ka nato, grabe nga gugma. Nga iyang gibuhi kita pag-usab, pinaagi kang Kristo. Gibuhi kita pag-usab. And so, kita patay na tungkol sa itong pagkamakasala. But you know, through Christ, He made us alive again with Christ. O yung mga dini, ugmaw na ang kahibulungang kaayo, kaaghop, gugma, pagtagad sa Diyos, aron kita mga luwas, bisan kita makasasala pa. Yun sa maniha. Iyang kapakita, iyang gugma pinagis sa pagdupas Calvary sa cross. Muna makiingon ko, kaning cross, mauni ang dala nato paingon nga tus kadaugan. Kining cross, mauni atong subayon, nga din maghatod ka nato, nga tus kinabuhi nga walay katapusan. Ang Diyos nag-agda ka nato, subay sa lisod nga dalan. Of course, karon doon na nay daghang dalan nga mga nindot kayo. Alang sa toa, mga kapaglaom din sa Pilipinas, mga bukid na lagyo, nga lisod, karon mga agian na, uy, pagkagwapo na sa dalan.
Apa dunia dan tuan mga kapaglaom nga dito ko sa silangkag ang dalang maragyanan laskabaw kinawala di ay sa kining Google, anti-Google, gibutang aming atos bukid unya agyanan lakabaw, kundi naman ikasada na ay dalan pero agkabaw rin makaagya di. Hapit pimang hulog sa pangpang kay wa di naman ko ka liko kay pating kurbadaha ning ungot ang break pasti lagi yung kurbay ko ginog din himi mga tapos pagkalisod sa dalan ko wa gyud makakita na mo diri mga kapaglaom karon hayahay ang dalan apan igon bilang kasulatan sa Mateo lisod ang dalan paingon sa kadaugan sangkad ang dalan paingon ngadto sa kapildihan so isasubay sa cross si Kristo mga kapaglaom gidupan kita niya sa Calvary sa cross aron nga ikaw ka ko adunay paglao maluwas. Gani, kung imong tanawon din he, ang isa nga, subay mo sa cross. Dali mo. Magkapaglaom, mauni ang tuyo sa Diyos. Ang nakaparat, ang nakasubo lang yun kayo. Tungod kay ina kita mutuman sa Ginoo, ang bati ko traingon, apan sila nagmagahi, di wa sila mutuman sa kuwa. Wa sila maminaw, hatagig nagpagtagad ang akong gisulti. Sa Good News Bible, sa versikulo 24, apan sila wala gyud mutuman ni maghatag lagbili sa akong gisulti ngadto kanila. Subo yung kayo. O niya, inay, nga ilang sundon, atong tanawon ang Good News Bible, apan, instead, they did whatever their stubborn and evil hearts told them to do. O sa kita bitang magbuhat nga, akay ka na may buhata. Kita'y diktahan makapaglaob sa ato agong sa ato konsensya, munahimuon na to. So pagkadagan sa mga tao karon nga naghimo sa mga butang makapasubo sa Dios sungod kay moy dikta silang dautan kasing kasing. O nya kun imo tanaw nang ubos din he, nagingon din he, and they became worse instead of better. Nagkagrabe ang pagkadautan inay nga mag-usab. So karon nga paglaom, kanus sa mga nagsugod ning problema nato sa mga pag-antos. Kining handom nato nga maglipay ta sa kalibutan bahalag magkinaunsa. Nagsugod yun na actually sa diyang ang atong unang ginikanan ng kasala. Ang tuyo biya sa Dios gihimo niya sa nagsiba. Aron biya nga magtuman siyang kalagdaan. Aron biya nga musugot sa tanan niyang kalagdaan. Gani kun imong tanaw din he, ang Dios naghatag pagkaon libre. Apan dunay usa ka pagkaon dito, usa ka pruta siya nga ayaw lang kaon na naha kay panahon mo kaon ka mamatay gyud ka. Apan libre biya kan unang tanan. Pero kada lagi sugod suto ng kasing-kasing, kada lagi gusto gitang magtuman sa tong gusto. And it happened to the first parents nga atong nabatan sa kalibutan adanog si iba now unsay hitabo sila makapaglaom inagina sa Ginoo ayag kaon na ng kahoy sa maayo sa dautan makaila ka sa maayo sa dautan ayag kaon na kana nang makahoy sa kinabuhi kana nang mga prutas kani makahata kani makahimusog may panglawas apan anang kanang kahoya ayaw lang kay mao nang kahoya nga maghata kanimo kahibalo sa maayo sa dautan na nagtubo, taliwala sa naman, ayaw lang ka na. Abi ni mo ang pagkasagot-sutan sa kasing-kasing sa tao, nagsugod pa na kaniya ito, nasunod lang na nato karon. Muna karon mga kapaglaom, nakita naman nato ang resulta sa sala, mag-usab ta, magbago ta, usbo nato ang atong mga plano, ang atong mga desisyon, ang atong mga lakang. Ngayon na kita maglakaw, mahiwi, pa-backward, kato malakaw ta karon, paduol sa Ginoo. Ang tao mga kapaglaom, tungod kay naglakaw sila, inay nga paduol sa Ginoo kanon ay actually sa sinugdanan baya. They were living closer to the Lord. Makaunaw na ko kadabul kada adlaw maghinabi sila sa Dios. Unya magkukabildo sila. Nagunaw na ko malipayon ang gidikanan. Unya ang Dios kanon ay magatambag kadila. Pagkadintot yu kayo. Gani kanimong tanaw na balaga sulatan sa Genesis 2 versikulo 15, ang Dios nagbutang kanila diha sa tanaman sa Eden aron pagatiman, aron sa pagtan-aw, aron sa pagmintinar. Sa tanaman sa Eden. Nindot. Apan, subo lang ta mamalandong nga ang pagkasagot. So, sa kasing-kasing, nagsugod pod sa unang ginikanan. Busa ang isulti sa Diyos, nga ayaw kaon, ay okay man sa pirmiro, mabita na usay nga may man isunod sa mga kalagdaan, kanang pirmiro, pero madugayan na mura mag-uslis kuha na ta. Dili man mayo, gihap, umoni pa na yun na to. So, tilaw-tilawan ko na to ning mga butang sa kalibutan. Doon ay usa ka tigulang kaniadto sa Zamboanga City pa ko, nga kadalakaw na ko, mayroon siya, Pastor, kuyo ko mabastadi. Iko, okay, come on. Sa diha nga magbabastadi, kukuyo kito sa kanunay, iko may po kakay, kugihan po kalihiro po ka mukuyo sa kong mabastadi, no? Eh, sa ganahan ko magbabastadi, Pastor, kuyo ni mo, kaya at least makakaton po ko. Iko, okay kayo.
Nawala ko sa Sumbaga City, nabalhin ko lang distrito, nabalhin, daghag nabalhinan. Tingali mga 10 years after, niabot ko sa Union, ning balik ko dito, akong gipangita tong tawhana nga magsigug kuyog Bible study. Pastilan mga kapaglaom kay pag-abot ako silang balay. Sana naman na po yung pastor, ning balhin naman siya, wala na Sumbaga, na nadiridoor sa Lutanga. Aso ning adto ko silang balay, gibistan ako sa Balusapon. Pag-abot ko silang balay, makapaglaon. Pagkadaghang kinhason, kanang kabhang bitos kinhason sa ilang balay, sa kaabuhan, ikaw na nabalik ka kay mga kinhason dari. O sa manin, nagkaon ka isa nga, pastor, kining ako ng gisudaan, kay gikan sa gamay ko, wadyo ko kakaunan na. O niya karoon kay tiguan ko, hapito ko mamatay, at least makatilaw po ko ana, sa di pa ko mamatay. Pastilan kini noon. Sa kadugay niya makapaglaom nga sunod sa Ginoo, imbis na nga nagkadugay na, nakatigulang na, ning supak na hinoon. Eh, kung naon sa naman ka? Kanina to, nga grabe ka mukuig sa kong Bible study. Kanina to, magsikin ko, pastor, gusto ko mukuig Bible study ni mo. Aron ka makakatoon. Nakakatoon na ka. Nagkadugay ang pagsunod sa Ginoo. Karong nganong ning palayo man hinoon ka. Eh, sa pastor, wala yung ko tilawan na itong una. Kanina makinason, kanina mga lambay, kanang mga tanan, nukos, o sa tinan, kanang gidili sa Ginoo tanan nga nasa dagat. Wag yun sa katilaw, isa karoon kahapit ako mamatay, tilawan na nako ni. Pastilan, ning palayo na hinoon sa Ginoo. Muli nito mga paglaom nilang adanog ni iba. Sa diha nga sila nagkuyog sa Dios, nagkadugay sa naman sa Eden, ang gidili sa Ginoo, na unsa man hinoon, ilan man noong gisupak. So ang gisupak sa Dios, ayaw yung bukaw na na, aso nagsugo na sila lakang, lakang, palayo nga palayo. Nga unta, paduol man, ang ilaha kanunay nga relasyon, duol kayo, suod silang higala, matag-adlaw ang Dios mo bisita kanila, makighinabi kanila, at panagkadugay sila makapaglaom ning abot ang unsa, ang tawhanon nga pagbati, nadala sila sa limbong sayawa. Ang yawa na ingon, ay tuo, di ikatuo nung matay. Nabito mga panahon nga, mingon ta, ang tabako makadaot yun na sa lawas, sigarilyo. Ang bino makadaot yun na sa tong lawas. Pero doon na po yung ay, tuo man ka. Kaniad to, nagsugur ko inong 15 anyos, karon 50 anyos ako, tanawa, maya malagi ko. You see? So, na yung mga tao, so nga, dinood ay makadaot ang tabako, di makadaot ang bino. Ang suning sulay po sila. Makapaglaom tanawa na to ni, limbong sayawa. Tanawa, gisulti niya, di ka mamatay, oy. So, ang babae na minaw pag-ayo sayawa. Nga naman, klaro gisulti sa yawa, sukwahi sa gisulti sa Diyos. Muna, kung ikaw gani mabinaw sa mga pulong sukwahi sa gisulti sa Diyos, magsugod kag lakang palayo-palayo. Mga kapaglaom, kini mo itong hatag ang pagtagad. Tungod kay ang tuyo sa Ginoo, nga kitang tanan mga luwas, nga unta kitang tanan makambit ng kinabuhing walay katapusan, nga unta kitang tanan magmalipayon sa kalipay nga wa na'y katapusan. Apa tungod sa sala sa tao, nag-antos ta. Apa nung tuyo sa Diyos, gusto niya nga mubalik ta. Mubalik. Nakasala si iba, kidanan pag yun iyang bana, kaon ga, wala man ko naon sa. Iyon na Ginoo mo, kaon ka, matay, mali ko naon sa. Tilawi ka ni. Kay balo na si Adan nga mamatay yun ang tao ng usupak sa Diyos. Apan tungod sa iyang gugma sa asawa, muna sa makaingon ko, usay ka niyang gugma na to sa tong asawa, mo sakripisyo na lang tatungod sa asawa. Wala pong kaunaw na si Adan nga, kung mawala si iba, kung namatay si iba, tagaan siya glain nga iba sa Ginoo. Apan mo, sigihin mo niya, ningkaon silang duha, o nangaabli ilang mga mata. Nahibala nga hubo dahil sila. Nga naman, tungkol kay gituma nila ang dikta sa yawa, inay ang pulong sa Diyos. Muna isa, but they don't pay attention to what I say. Matod pa sa Jeremiah City 24. Huwag yun sila maminaw sa kong gisulti. Mawa pa rin hitabo sa unang ginikanan. Huwag maminaw. Apa naminaw sa sadikta sa kaway. Pero bisan pa ni Ana, nga sila nakasala, ang Diyos sa gihapon nangita kang adano kay iba. Ning abot siya sa tarama sa Eden, ning tago na ang duha tungkol kay hubo naman sila, apa ng Diyos sigaw sila, aman mo, asa man mo. Nangita ang Diyos nga may gugmaon, sama sa atong panahon karon. Bisan kita makasala pa, ang Diyos nagpakamatay, gipangita ta si Ginoo. Ning ani siya sa kalibutan, nagpakatao, diha sa pasungan, diha sa ordinaryo uyamot nga pasilunganan, na tao siya, gibiyaan, naging harian sa langit, gibiraan ang iyang himaya ning kuyog kanato. Iya kita gipangita. Sama papangita niya kanan o kang iba. Asa man mo? Ingon po ng duha, ay ning tago mi. Kay hubo manggun mi. Ning tago mi. Makapaglaom sila ng pagtago. Ingon ni Diyos,
nga naman nga naigun mong hubo mo. Nga naigun mo nga wala boy bisti, wala boy sapot. Ning kaunday mo atong prutas yan ako ayaw kan-a. Magkapaglaom, nagsigid na yung tulod-tulod. Ang bitin magun, ingon na babae. Api ingon na laki, ang babae magun, ibigyatag sa kuha. Ingon na babae, ang bitin magun. Magkapaglaom, mauni ang hitabo, nagsugod ang kasakis sa makatawhan tungod kay nagsugod og lakang palayo ang unang ginikanan si Adan o si iba. Ang gusto sa Dios kaunta, kita maglakang paduol. Naman sa paghitabo. Sa diya nga sa nakasalana, ang himo sa Ginoo, gipalayo na yun sila hinoon sa tanaman sa Eden. Kung kita magkapaglaw, magsugod ganig lakang palayo, inay paduol sa Dios, ang Dios sad, muabog ka na ito. Tanaman, kung sa balang kasulatan, 3:23, o ganyan ang Ginoo, nag-abog kanila gikan sa tanaman sa Eden. O ganyan sila nagsugod o kultibar sa yuta. O ganyan ko din eh, sa yuta din sila gikan, giumol. Giabog sila. Karon ni sabutag palayo. Makapaglaom, sila unta naglakang palayo sa Dios. Apa sa diyang sila makapaglaom na kasalanan, giabog na gyud sila sa Ginoo, nagsamot og kalayo og kalayo. Mo ni ang tuyo nato dinhi ang atong tibok parag uban semana nga kanang maglakaw ta duol sa Dios kay karon halayo man ta. Hinungdan kita na halayo tungod sa atong pagsupak sa pulong sa Dios. Tungod sa dikta sa kaway nga din atong gisunod. Giabog Ginoo ta sa Ginoo palayo. Muna magkapaglawam akong atong mahuna-unaan, karon mo ng panahon nga maglakaw ta duol sa Dios, nga maglakaw ta suod sa Ginoo. Aba usahay ang dikta sa kaway mo atong sundon inay ang pulong sa Dios. Muna ang Jeremias kapitulo 7:23-24 kanunay ang basahon ako pa sila no. Kadiadto pa man di ay ni nga kun kita mutuman kaniya, nga kita mo sunod sa iyang mga pulong, ingon siya mahimo ko inyong Dios. Ug kamo mahimong akong katawhan. Usa ra gyud makapaglaom ka mga engka usa ka rason nga mahimo tang anak sa Dios, katawhan sa Dios kun mosunod ta sa imong kalagdaan. Apan kung mosupak ta ingon diha ang Lucas 23:3 ing sa gaog di mo mousab mga matay gyud mo. Nga naman tungod sa kalibutan makapaglaom ang sundon sa tao inay ang pulong sa Dios, pulong sa kaway. Niay Biblia nga kanunay ato gina dasig nga unta atong tun-an nga atong basahon sa matag adlaw hatagan atong panahon kun unta panahon sa telebisyon tagaig panahon ang Biblia tagaig panahon ang pulong sa Dios munay mo giya nato munay mo dikta nato munay mo hatud ka nato sa dalan o ngadto sa kinabuhing dayon subay sa dalan nga maghatud ka nato sa kinabuhing dayon aron sa gingon sa episode 2 isa nga gisunod man gud ninyo ang Yawa. Siya may nagbuot sa kalibutan? Siya may naghawod sa kalibutan karon? Unya iyang gusto nga kitang tanan pasalaagon. Ang iyang espiritu magahunghong ka na to, parang kisa may itong tundon, hunghong sa Dios, hunghong sa kaway. O sa naman magpagswabi ng hunghong sa kaway. Muna, sa kadaghanan makapaglawag mga makatawan sa kalibutan, nga sila musupak sa Dios, munang magkinabuhi nila miserably. O sa nga nung miserably man, nga tanawar ko, hayahay kay sila, nga naman mga tao lagi nga nagsunod sa Ginoo, ganun lisod man, way kwarta. Niya yung mga tao ni supak sa Ginoo, nagpatuyang sa ugalingon, nagkiningon ta sa kang comfort bitaw sa kalibutan, ganun hayahin man lagi. Dagko magbalay, guwapong sakyanan, sa mga ipani, di na lang kumusunod sa Ginoo, anhin na lang kumusunod sa kaway. Mga kapaglaom, ang Yawa, kanunay magabunghog ka na to. Ang gusto niya, nga atong supakon ang isulti sa Diyos. Pabaladungan ito pagkayo. Nga naman, sa 3 second din eh, kay kamu biya giyahan kamo gimanduan kamo ha gigawngan kamo sa iyong hakog nga tinguha sa iyong lawas ug inyong hunahuna muna makaingon ta ang hunahuna nila kuyog sa Dios o kipa nagkadugay sila nga dito sa laman sa Eden oy ning telibagbag naman inay nga maglakaw kanunay uban sa Ginoo muna duna tay topiko makapaglawom nga walk with me ha napoy walk before me. Ang tuyo sa Ginoo nga, lakaw lang uban ako. Pero kung sa nagpalayo man hinoon, it was a backward walk from God. Muna, kung sa may nakabackward, ang ilang tinguha nga tawhanon. Ingon din the selfish desires of our bodies and minds. Muna, magagiya ka na to, nga maglakaw ta palayo sa Ginoo, inay magpaduol. Magkapaglaon, ang versikulo 3 sa episo, nag-agda ka na to,
nga atong kontrolahon ang atong kaugalingon. Di kita magpadaog sa bulog sa atong pagbati, paghibo o mga lakang nga mahilayo sa Diyos. Pare din eh. Ingo din eh. Kay ikaw naghimo man, sunod man sa dikta sa imong hunahuna o kasing-kasing sa onya, nakapasuko ka na sa Diyos ka na to. O niya, kung masuko ang Ginoon sa man, ah, iya kang silutan. Ingo din eh. And we were going to be punished like everyone else. Sa ato pa, kung masuko ang Diyos ka na to sa gibuhat, sa niya kita gisutihan, dili mo tuman. Dili biya sa tanang panahon, narabay pundo karon makapaglam. I hope nga mabantayan nato ni. Doon ay grupo karon nga niya nagkaroon sa ato ang dapit sa Mindanao, dinhi sa Bukidnon o sa Cotabato. Actually, ika na sa Manila ang financier ana. Kada ila real, kanang love real. Love real kung naman sa tuwa gugma, tinuod na. Kaya ang ilang rason, kung ang Diyos gugma, di gina siya mupatay. Kung ang Diyos gugma, di gina siya magpaantong si makatawhan. Sa ato pa, walay patay mahitabo, bisan pa kung maghimo kag salaod, bisan maghimo kag supak sa kabuto sa Diyos, bisan magpalayo kag lakang, palayo sa Ginoo, walay problema, ganun man. God is love. Nakadungog ko makapaglaom samta nag-istorya, ko nga, ning abot na gyud din sa Pilipinas. Ngayon ta, kusog mo na sa Amerika, karon ning abot na sa toa din na gyud sa SWPOC, sa Bukidnon o sa Cotabato, na nasilay camp meeting. Ang ipadako, ang Diyos gugma. Kay Diyos gugma man, ang Diyos gagugma di mo patay. Ang Diyos gugma, di siya mo silot. Munang teolohiya makapaglaom, kanang one save, always save. Ang naluwas naman ko, abis ako simbuhaton ako, okay na. Ang patanawan ko naging sulti sa balang kasulatan. Episode 2, versikulo 3. Ikaw din eh. Kung ikaw, gidumalahan sa imong hinakog nga tinguha. Okay? Ogonia, og sa imong hunahuna. Ikaw din eh. Ogonia, masuko ang Ginoo ka na to. Gihimo na to ang Diyos masuko. Ogonia, iyatang silutan sama sa iyong himuon sa uban. Kapag laom, kung imong tanaw ng kasaysayan, makaingunta, ah, maudi ay nga nag-antos ta. Kaya inay paminawon sa tao ang tingog sa Diyos, gipaminaw niya ang tingog sa Yawa. Muna karon makapaglaw, inay nga kita mo duol nga to sa Ginoo, kita duol mo lang palayo, lakang palayo sa Diyos. Kining kalibutan na pagkadaghan sa mga buta nga din atong bantayanan. Nga kita mahidalin as, o nga inay magpaduol kita sa Ginoo, ay nagpalayo nga nagpalayo naman niya. Gani, inyo ni nakita, ang panako ning ikuha makapaglaom, ka picture hulagway. Kada bitaw hangtod karon, napay sambunot biya gyud ang Yawa ug ang Ginoo. Gikan sa langit tag-away na. Pagamo sa yuta nagpadayon ang ilang away. Muna nga ning daog ang Yawa sa tanaman sa Eden. Isa a daog ko. Wa na matuman ang gisulti sa Dios ngadto sa unang tao o nang ginikanan apan ning tuman sila sa kong gisulti. Nalipay siya. Sa diha makapaglaob nga iyang hiluan ang hunahuna ni Judas, ning daog gihapon siya, si Judas sa dalaman, okay? Ama sa diyang iya gitintan si Jesus dito sa kamingawan, human sa nabautismuhan, pag-abot ito nagpuasa siya dito, ay isang kaon, wa siya nakatinta kang Jesus. Pildi siya. Kapag laom ko niyong tanawon, sa diya nga si Kristo gilangsang sa cross, ingon siya, daog ko, pero pildi siya. Gikan pa pagkatao ni Kristo ang Yawa na hibalo na, ah, kinisya, mauni-uni ang magluwas sa katawhan sa kalibutan, gikan silang papakasala. Gipadala sa Diyos ang iyang anak. Aron kita nga nawala, iyang mapasiguli. Kay tungod siya mo ang Diyos kang gugma, tinuod na. Apan ayaw sa ligi, nga ang Diyos kang gugma, dili mo silot ka na to. Klaro ba ya sa balang kasulatan? Silutan niya ang tanan nga makasasala kung dili ka mutuman siyang kalagaan. Aba ng Diyos, nagpadala siyang anak, kani ka na to. Kung di mo tanawin, Juan 3:16, ang Diyos ni gugma sa kalibutan, iyang ihatang iyang bugtong anak. Aron onsa, bisan kinsang mo tuo, klaro kayo, no? Wala yung bisan kinsang mo supak, pwede rin hapon iyang luwason. Aba na yan kay gingon sa Juan 3:16, bisan kinsang mo tuo kaniya, dili gina malaglag, apan makabaton sa kanabuhin walay katapusan. Asa man din niya ang teolohiya, nga kung ikaw luwas na luwas na yun ka, kaklaro kayo, kung di ka mo to, malaglag yun ka. Muna magkapaglaob, kung ato tanan ng balang kasulatan, giyahan ta niya, nga kitang tanan magsubay, maglakang, maglakaw, kauban sa Diyos, maglakang, paduol sa Diyos, ayaw gyud og supak. Nga no,
bisan kinsa nga motuo kaniya, may kinabuhi nga dayon. Apan kinsa nga musupak, ingon sa dinhi pagasilutan gayon. Ang pagkatao ni Jesus o iyang kamatayon, ang katuyuan makapaglaw mo ang pagluwas kanato nga makasasala. Ang tuyo niya kita makapaduol nga to kaniya. Daghan sa mga katawan nga diin nagbiyay-biyay kay Kristo sa diha kasi nagministeryo pa sa kalibutan. Apan pipila lang ka mga katawan ang iyang kuyog kanunay. Of course, ang 12 ka disipulo. Apan usa niya na naglimbong pa yun. Niini makapaglaw, makita ni mo, nga ang Diyos sa pareg sa ingugma itong isikutan kaniya sa Roma 5:8. Iyang ipakita iyang gugmangan ni ka na to. Siya nagpakamatay. Bisan kita makasasala pa. So kining taytayan nga cross ngayong gihatag, mo kini ang dalan nga makapasinguli ka na to. Mo ni ang taytayan paingon si kanabuhi nga walay katapusan. Mo na ingon sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3:9, busa ang Diyos mapailubon kaayo kanimo kanako o kanatong tanan. Nga no? Tungod kay dili sa gusto nga doon ay usang malaglag. Aban gusto siya nga ang tanan-unta, mubiya silang pagpakasala. Nga unta, muduol nga to kaniya. Kung kita mga paglaom, nagpalayo, nagkalayo, nga nagkalayo, isa nga, duol ka na ko. Dili biya malipay ang Ginoo magkapaglaom, kung doon ay usang katawang nga dautan nga mamatay. Masubo biya sa pag-ayo. Of course, samot na nga ang mga tao nga iyang mga inanak. Kung mutaliwan sa kalibutan, subo ang Ginoo. Ang makita ni mo, nga bisan pa sa kamatayon sa mga dautan, dili gusto ang Diyos maghilak siya. Kay gusto niya ang tanan ginunta makabalik sa paghinulsol. Makabalik kato dool kaniya. Muna tuyo si Ginoo. Tanawar ko rin sa balang kasulatan, Ezekiel 33:11. Isulti nga to kanila. Ingon nga ako buhi. Nagingon ang Ginoong Diyos. Ingon sa dini. Wala ko'y kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Malipay ba siya kumatay ang dautan? Dili. Ang gusto niya nga muduol ta. Muna yung panahon na muduol kaniya, kaya di kayo sa malipay, nga mamatay ang taong dautan nga di makabalik. Apa sa diya makapaglaom, nga ang taong dautan mo balik, gikan sa iyang dautan nga binuhatay siya nga, sila siya mabuhi. Nindot kayo, no? Kung ikaw makapaglaom, nagsunod, nagsugod, naglakang palayo, a backward walk from God. Now it's time for us to walk closer to God. Nga naman, kay kung ang dautan mo biya, gikan siya pagkadautan, iyon siya, siya mabuhi. Muna gisundan mga kapaglaom sa kining maurigya po nga bersikulo, iparayin, turn o back, balik na mo, o nga nung magpadayo mo diya sa dautan nga mga binuhatan, sa dautan nga alagianan, nga nung kinahang lamig yun magpakamatay mo diha sa iyong dautan nga pagkinabuhi, balik na mo. Muna, sa bagong tugon, sa Lucas 3:3, yung siya apan kung kamo, dili gani mo balik ito sa Diyos, o di gani mag-usab sa inyong mga unsa, inyong hunahuna, o sa inyong mga binuhatan, nan sigurado gayon. Ikaw na pala kasulatan, sigurado gayon, nga kamo tanan mga matay. Magkapaglaom, dili ta bag hunahuna, sama sa hunahuna sa uban, nga ang Diyos gugma, di na siya mupatay. Ang Diyos gugma, di na musilo sa mga taong dautan. No. Giklaro pag-ayo, mga kapaglaom, ang Diyos kong matinoon na, manisya, balik mo. Hinunda siya ning anis kalibutan yung ipatala yung anak kay siya gugma. Hinunda siya nagpakamatay sa cross kay siya gugma. Apan kung ikaw dili mo dawat ka niya, ikaw dili mo tuog ka niya, ikaw mapatuyang si mong hunahuna na mauni insakto, mauni ang dalala kong sabayon, if you don't turn to God and change the way you think and act, then, sigurado yan. Ingon din eh, sigurado yun nga ikaw pagkasilutan sa Diyos o ikaw mamatay. Muna makapaglaom, o sa hinungdan nga nung kita mula kang palayo sa Ginoo, kaya magunaw na magunta sa mga butang sa kalibutan, makahatag ka na itong katagbawan. Makahatag ka na itong makapaglaom o kahayahay, kalipay. Aba matay pag-ayo. Ayaw tanaw sa butang sa kalibutan, kaya kanatanan lumalabay lang. Tanaw na itong makapaglaom karon, bahala ko na kung magkalisunisod. Basta kay ako ang kinabuhi, suod sa Ginoo. Basta kay ako, dool sa Diyos. Ang akong relasyon, suod kaniya. Muna, atong tanaw ng butang ngayon di anam, dili kining butang nga makatagbaw ko nato sa kalibutan, nga lumalabay lang, ikaw na balang kasulatan, ikanang Korinto 4:18. Samtang kita magatanaw, ayaw pagtanaw, ana mga butang. Ngaon sa, nga di, we look not at the things which are seen. Ayaw tanaw ng butang, nga di, nga itong makita.
apan ang atong tanawon kanang butang di makita ang kulisura po na tanaw ng butang di makita. Masa ano pagtanawin mo ano mo kita? Pero iksoon mo na itinanawan sa mata sa pagtuo. Huwag ko kita sa langit apan nagtuo ko nga doon ay langit. Huwag ko kita sa Diyos apan nagtuo ko doon ay Diyos. Kisa mo nakikita sa iyong kasing-kasing? Wala. Apan nagtuo ba ka doon ay kasing-kasing? Of course. Sumlingo din eh. Ayaw tanaw anang butang nga makita. Apan tanawa ang butang nga dili makita. Nga naman. Kaya ang butang nga makita, kinitanan temporaryo lang, lumalabay lang. Aman ang butang nga dili makita, ingon din eh, kana sila walay katapusan. Magkapaglaom din doon kayo. Kung ikaw magalakaw dool sa Ginoo, magkatanaw sa butang nga dili makita, kaya iyang giandam na tuwaman sa langit, eh sa tanawa na kanunay. Ayaw ka nang makalipay, makalipay ng butang sa kalibutan, temporaryo lang, lumalabay lang. Apan tutok ngadto sa taas, tanawa ang butang nga di makita. Muna makapaglaom, nga kung atong ibaylo ang butang di makita, of course, ang mga tao karon, kana magyong naa makita, kana magamit, kana makalipay, muna ilang himuon. Usam ko ng butang nga wala pa diri. And so wala sila eagerness, wala sila kasibot, nga muantuan ang dapit, gigiandam si Ginoo. Apan niya din eh. Ego din eh, sa Pablo, is kanong Timoteo 3:1, kinahalan makasabot mo ni ini. Kinahalan makasabot mo. O sa igsoon, ito makasabot, muna ang patuhin, tas kaugaligon. Hala, o sa'yo, una to, ala, sige buhat. Kinahalan makasabot mo ni ini. Sa katapusan mga adlaw, ingon din, dunay mga unsa, dunay mga kaguliyang, dunay mga kasamok, nga muabot. Ang mga tao, tanawa pa kayo, sa'yo kinabuhin sa mga tao, katapusan mga adlaw ni, karoon na ni mo'y nahitabo sa itong panahon. Ang mga tao, mga unsa, mga hakog. Mga tao, mahigugmaon og salapi. Mga tao, hambugiro. Mga tao, nga diin tigpagawal. Mga tao, nga diin musulti o dili mayo nga makapasakit sa tao. Mauni yung mga tao sa katapusan. Nana ba ni? Nana ni. I hope nga dili ta kabahin ani mga tawhana. Kipadayon mga kapaglaom. Bisiklos nga po. Ngayon din ni. Sila unya, ingon din ni, ilang tungluhon ang ilang ginikanan. Muna makadugog ta, ikaw rin ginikanan mo sukol o ganak. Isa yung mga bata na nuoy mo badlong sa mga ginikanan. Wala na ipagtaw sa ginikanan. Wala sila ipagpasalamat pa o sa ihatag karon. Mga tanda ko, pila ba ka mga bata karon? O kung sa itong eskulahan, nagtudlo ka nun ay kanabitang appreciation nga o sa ihatag, thank you. Pero kanagahan sa mga bata, pag dawat na, dagan, wala na, thank you. Muna yung mga hatog sa mga baryo-baryo, mga hatag, bingo na kumisis. And then, kung sa isulti mo, amutan na lang sa mata, kaya wala na nag thank you. Wala na hanad, gikan silang puluyanan. Mga katawan sa katapusang panahon, dili na mapasalamaton. Walay respeto sa mga butang nga balaan. Wala na. Para sila ha, ang tanang adlaw okay na. Para sila ha, ang tanang mga butang gitugot na. Way kalainan. Apan kapaglaom ko ni tanawon versikulo 3, ingon dinhi, kining mga tawo na kulang sa gugma ngadto silang puluyanan, ilang pamilya. Karon, pila ba ka mga bata karon nga nagdatagaw diha sa kadalanan bisag tungang gabi eh. Ning uli ko gikan sa butuan alas 11:30 ning agi ko dinhi makapaglaob sa kining Carmen, nakita na ko mga bata pastila nagduko batanan ang ilang mga unong kabata nang lingkod sila ang ulo nag-abot ug usa man ni so akong gipaliwagan sa sakyanan akong gisugad nanagan sila agoy ang gidala nila kay nagbitbit og kanang butilya sa rugby. Ay, mga rugby boys na ito. Eh, kung asa kayo lagi ni kanan ani? Alas 11 sa gabi ina. Hapit na mag-alas 11, purapas sa syudad, nagsuroy-suroy. Ay, mauni ang may tabo. Mga anak, wa na sila gugma, wa na ipagtawad sa ginikanan. O kung makatawa sa kulang po pagbati sa ilang pamilya, yung ang ginikanan, ah, dagko, ano bito to, bahala ka sa banto. You see that? Muna ni tabo, karoon sa ato ang panahon. Eh, kung din eh, sila magdumili nga makabatunog kalinaw. Di isa gusto maglinaw, away kanunay. And then they will be slanderous. Lack of self-control. Munang away largo. Be brutal and have no love for what is good. Wa na yun. Pulos daw tan ha. Munang ganang tagpalayo, palayo, lakang palayo sa Diyos. Mga batanon karon wala na'y kining tambag sa ginika ng ilang tumanon. Para sila, sila na'y matuman. Magkapaglaob, pakalisod kayo huna-huna ng kalibutan karon. Muna kinahanglan ang mga tao, balik pagduol nga to sa Diyos. Lakang paduol. O niyang di, they will be traitors, traitor na. And they will be reckless and conceited. Makita ni mo kinaiya pastilan pagka klaro gyud kayo sa mga katawhan karong panahon na. And they will love pleasures rather than God.
Makita nimo daghan sa mga tao magtapok sa kalipay apan gamay ra magtapok kamod simba magdayeg sa Dios. Mga kapaglawom gitagna na ning daan nga sa katapos sa mga adlaw mahitabo gyene and they will appear to have a godly life da pug Biblia. Lakaw sa dag Biblia pero wa gyud nabasa ang Biblia. They will not let its power change them. Stay away from such people. Ay palayo ka. Palayo ka. Makapaglaom na yung mga tao magdag Biblia, pero wala gi marka ang Biblia. Malipay kay ko magtanaw sa mga tao nga nagdalag Biblia, dahil kay marka-marka Biblia sa ito pa, gibasa ang Biblia, ay ako aning markahan kay guwapo ni, nindot ni, hinumluman. You see? Pero kung hinlo kay Biblia, awag yun na nabasa, why marker? Muna ingon ang usa ka manulat, daghang mga tao, nagmarka sa ilang Biblia. Apan ang ilang Biblia, wag yun kamarka sa ilang kinaiya. Nga naman, di sila ganahan, maminaw, magkita sila, murag Diyos doon, apan di yun sila gusto mag-usab. Maurag yun na sila. Nahitabo biya makapaglaom, atong karang kita classical example, ano yung mga tao sa atong panahon. Karoon, kaning Sodoma Gomora biya. Ang Sodoma Gomora, gisunog sa Diyos. Tungkol kay makatawhan, nagpatuyang silang kagalingon. Ang Diyos na suko pag-ayo sa mga tao sa Sodoma Gomora. Maupon yung himuon niya sa katapusang mga adlaw sa kalibutan. Muna ang makaingon ko, kaning unahona nga ang Diyos kong madi umupatay. No. Silutan sa Ginoo ang tanang daotan kung di kita magbagos kong galingon. Di kita mag-usab. Di kita exol matransform. Na ang Ginoo mo silot niya sa tuwa. Just like Sodoma Gomora. Muna ang Diyos makapaglaom, nagtanaw siya, gugma biya siya. Pero sa diya nga mga tao sa Sodoma Gomora, grabe yun ka, bilyako. Kanang sutil bitag yun kayo. Muna yung isulitan ng Sodoma Gomora. Muna yung di, ugun niya ang Ginoon ng ingon, nga to ang Sodoma Gomora. Yung di, daghan na kayo mga bagulbol, daghan na mag-complain nga ako nadungog. Ang ilang sala, ako na nang tapuson, kay nagkadako o nagkagrabe na. Tiya mo na yung mahulagwa, iksoon, mga higala, mga kapaglaob. Kaya nagitawag Sodom, na yung itawag Sodomite, Sodomi. Ang pulong sodomi, ako kita sa dictionary, ang sodomi na generally anal or oral sex. Grabe na, sa Sodoma na. Ha? Sa Sodoma na. O niya, makig-sex sila, tao o mananap. Pastila, no? Non-human or animal, kita nag-bestiality. Now, kiniusap, makita ni mo ang kadautan sa Sodomang Gomora mo nang nainundo mo sa diha nga ang manulunda ning dool ni bisita kang Lot. O niya, isa panglakaw na mo kay kaning sudara sunugon rabani. O sa gihimo sa mga tao, nakakita na yung mga bisita si Lot. Giyadto nila. O niya, gusto nila ko sa panamastamasan ang bisita. Ingon si Lot, tamay ko yung anak, kano ka buhok, kwa pala kaging yun. E ka na, nalang binuangin niyo, ayun na ikong bisita. Nakita yung kadautan sa mga tao, mga kapaglao. Muna yung nahitabo sa kalibutan karon na ang pagkadautan. Awan sa nahitabo. Tungod kay, nagkagrabi na ang sala sa mga tao, ingon din ang walang kasulatan. Ugo niya ang ilang mga sala nagkagrabi, o niya ang ilang mga pagsingit, pagtawa ako nadungog, nan karon ako na nang laglagon ang sudad sa Sodoma Gomora. Muna, ang kadautan mga kapaglaob, grabe yun. Sanin ka, nigato ang mga tao, gusto nila ng ilang panmastamasan, kadtong bisita ni Lot, isang ayaw in taon, ayaw in taon. Sa diya mga kapaglaob, nga gusto mong isang musulod, ibutaan sa Ginoo ang tanang mga katawa, di na kayo asang pultahan. Sa ingon ng Ginoo, lakaw mo na yun, Lot! Biyahin niyong sudara kay sunugon ni sa Diyos. Dautan kayo mga katawhan, nangagiw sila makapaglaom, kauban niyang anak o yung asawa, ang hitabo sa diya nga sila nangagiw, ang Diyos nagpaulan o supreme kalayo aron paggunob sa Sodoma Gomora. Mga kapaglaom, kung dili kita mag-usab, kung dili kita magbago mo doon nga to sa Ginoo, maurasan ang dangatan na to. Sama sa nitabo sa Sodoma Gomora, kining kalibutan, gitagana alang sa kalayo. Mauna ang kasaysayan sa Sodoma. So, kung di kita gusto may appeal ni anang mao nga silot sa Diyos, magbag-o ta. Ayaw na pagpalayo, lakang palayo sa Diyos. But we have to walk closer to the Lord. Atong sundo na gisulti sa pulong sa Diyos. Kung kita magkapaglao, magdumili, magparawin kita, paglakang palayo, inay paduol. Nahibawi, ang gihatag silot nga to sa mga katawan sa Sodoma Gomora, himuon po niya nga ni sa mga katawan. Muna yung siya, huwag iyang gilaglag ang syudad. Ang tanan nga tuwa dito iyang gilaglag. Ang tanan nga nagpuyo dito iyang gilaglag. Ang yuta, tanan nga nagtubo. Grabe no?
O niya, si Lot ragyod iyang asawa, ay ang pamilya nakagawas ang problema pagyod, kay ang iyang asawa ninglingi pagyod. Muna naingon din he, apan ang asawa ni Lot, ninglingi, naghinahinay, palakaw, palayo, imbis noon nga forward, naghinahinay siya. O niya nahimo siyang haligi nga sin. Makapaglaon, pagkasubo, pamalandungan. Kung ikaw man ugaling, dili, mutanaw, muduol nga to sa Diyos, ikaw, magpalayo, magpalayo, you can be like Mrs. Lot. Maparihatan Mrs. Lot, naglakaw, nagpaluyo-luyo, wala nagduol sa mamanulunda. Ang akong ampo na yung kagabion, kitang tanan, kauban sa itong makabataan, unta, nining yutaa, magduol kita, paduol kita sa Diyos, sama kita o niya sa anak ni Lot, nga nagkuyo ka niya, di kita may sama sa asawa ni Lot, nagpalayo, nahimo siyang haligi nga sin. Muna, nining kagabion, hinuklugan na to, hinumdaman na to ang asawa ni Lot, nga naglakaw siya, nagpalayo, gikan sa Diyos, nagpabilin tungkol sa butang sa kalibutan, tungkol sa butang sa ilang puluyan ang iyang gibilin, o nabilin siya, ingon ng haligi nga sin. Ang akong pagkampo, nining kagabion mo, kitang tanan, magpabilin kita, nga suod sa Ginoo, nining tibok si man, naisigutan na to, ang mga lakang paduol sa Diyos, a closer walk with God, nga sa atong pagsuod sa Ginoo, sa pagkiguban sa Ginoo, andam kita, inigbalik niya. O kung siya mo padayag na, ikaw, kauban sa pamilya, sa akong pamilya, sa atong pamilya, o sa atong mga kapaglaom nga naminaw karon, magkuyog ta sa langit, magkalipay kita, kay kita suod sa Diyos. Sa Diyos, uban ka na to, dinayin kagabihan, magkamputan. Diyos, gamahanan, itakna sa gabihan. Salamat kayo. Ikaw, naghahatag ka na mo sa pagpahinumdom, nga kami magahimo sa among mga lakang paduol na kanimo, tungod ka nasayod kami sa kalibutan ng puyan karon, hilabihan ka dautan. Tuguti o Diyos, nga may Espiritu, magagiya ka na mo kanunay, nga sa tanan nga maguto sa mong kinabuhi, kami mahiduol na kanimo. Ugunya, kung ikaw balik na, kami usab, makahimo sa pag-uban kanimo diya sa langit ng puyan. Salamat o Diyos, ikaw magtubag sa mong pagkampo. Magapanalangin sa tanan na mga viewers karon ng kagabihon, amo kinigitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Jesus, keep me from all.